Lagi ba nagilak pa? Lagi ba bay? Dumay pa na ba? Kung na inahanda ba? Kini ang madungog na tingog sa nagkuha og video sa kotse nga nahulog sa Pangpang sa barangay Nagpan, Malungon, Sarangani Province pasado alas 3 kagahapon sa hapon, Agosto 29, 2024. Gibana-bana ang ana sa 15 metros ang gilawmon sa Pangpang. Daling narespondihan ang insidente. Subay sa report, unom ang namatay ug duha ang angol sa disgrasya. Gila sa Malungon Municipal Police Station ang mga namatay na sila J.R. Mandawan, 34 anyos, driver Ernesto Musha, 57 anyos, magtiayon nga sila Kerubin Lo Chavez, 39 anyos ug Mayan Lo Chavez ug ilang duha ka mga anak nga sila Curvy, 5 anyos ug Kisa Lo Chavez, 3 anyos. Swerting naluwas sa disgrasya si Nora Albuena Pillejo, 54 anyos ug Kiran Lo Chavez, usa ka tuig nga anak sa namatay nga magtiayon. Dali silang gidala sa Malungon Municipal Hospital aron matambalan ug luwas na sa peligrong kahimtang. Pulos taga Mati City, Davao Oriental ang mga biktima. Ano po yung oras na patatay at saka dalawa po yung yung buhay po ng survivor natin. Yes po, may dalawa po minor de edad po na isang lalaki na 5 years old at saka isang babae na 3 years old po. Subay sa report sa kapulisan, gikan ang mga biktima sa Jensan ug pauli na unta sa Mati City niadtong Tungura. Based sa mga witness po na nakuha po na nakalap namin ng mga information po doon sa incident, kanyarihan ng incident is nag-overtake po tayo yung Toyota Vios sa isang panel van na parang paper van po going Davao. From inner lane, nag-overtake po sa outer lane. So di po ata na-estimate po yun ng driver yung ano ng manibela kaya na-overshoot po. So, nagmangga po sa silang guardrail at doon nahulog po sa may Pangpang. Gikumpirma sa Malungon PNP, nagyuli na sa pamilya ang patayng lawas sa mga biktima sa Mati City kaganihang kaadlawon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.